Si Jesus may gasto o gitas-on sa mga katuigan nining kalibutana. Matod pas kasaysayan nga ang tulo ka tuig og tunga usa ka solid nga katuigan nga kauban niya ang iyang mga tinunan og misangko kini sa katapusan nga siya nag-anto sa cross alang sa kapasahinuan sa atong mga sala. Niining atong suhito nga pagatun-an karon. Atong pagasusihon ang Jesus Last Days nga ikadusing leksyon sa atong pagtuon karon sa Hunyo 11 ngadto sa 17. Sige hapon, inyong ikauban si Pastor Romy Ilustrisimo nining atong maong pagtuon. Sa gihapon na magipasalamatan ang inyong pagsunod nining atong tulumanon dinhi sa Hope Channel TV 25 Cebu, ang atong mga pinalanggang magigsunan sa tibuok Visayas ug Mindanao, iglakip usab sa atong magigsunan sa Luzon nga nagasunod nining ato nga mga pamahayag ngadto sa atong mga kagalaan sa tibuok kalibutan nga naga-open usab niining maong programa amo kamo gidapit so sa kamimayaon nga panag-uban sa pagministry sa pulong sa Ginoo niining adlaw. Sa dili pa ta moadto sunahan, gusto nako usab nga itunol ang atong mga minitong pamusta sa atong magigsuunan sa tibuok dinhi Kabisayan nga maabot sa atong tingog. Sa makanunayon atong ibisitahan ang Bohol na atong magigsuunan nga didto makita nila og tataw kayo ang ato nga mga programa, ang atong mga presentations nga gihimo usab dinhi sa Southern Cebu, dinhi sa Lapu-Lapu o mismo dinhi sa Talisay, Mindanao, ingon usab sa dapit dinhi sa Kasadpan. Og salamat usab sa atong magigsuunan nga naabot dinhi usab sa Konsolasyon, no? Ang pipila dinhi gyud sa makabukiran sa Sugbo. Og ingon mausab sa bahin sa norte nga diin naapilan sa ato nga Sebia. Sa gihapon akong gitunol ang akong miniton nga pagpasalamat o pangmusta nga ang Ginoo magapanlangin ninyo. Sa dili pa ta moadto sunahan mag-ampot Ginoo, gipasidunggan ikaw namo nining taknaa. Sa gahom sa imong balang espiritu pabatia kami. Nining usa ka suhito nga nagtudlo kanamo sa igo nga pagpangandam sa modelo nga gihatag ni Ginoong Hesus nining mga pag-antos nga posible nga imo usab masubli usab sa imong magkatawhan samtang nagapanimbasog kami sa pag-abot ni anang baybayon sa kadaugan. Salamat sa imong pagtubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Kung doon na mo yung mga Biblia, kung gihangyo kamo sa pag-able sa Mateo 26:31 nga mao ang atong uluhan nining atong pagtuon. Miingon din this very night we will all fall away on account of me. Basahon kini nako sa Binisaya nga pagkasulti no dinhi sa 31. Nag-ingon dinhi. Alright. Unya si Jesus miingon kanila karong gabhiuna kamong tanan managpanibog tungod kanako. Kay nahisulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay og magakatibulaag ang mga karniro sa panon. Si Ginoong Hesus nagahisgot mahitungod ining katapusang panahon sa diha nga ang iyang mga tinun-an o mitebulaag nangalagyo sa diha nga didto sila sa Getsemane. Unya si Judas miabot og miingon si Hesus, ni ana duol na kanato ang atong magbubudhi. Og niini gayuna ang mga si Judas iyang gihalukan si Ginoong Hesus. Unya gigunitan siya sa mga tao sa diyang identify siya matupad nga dunay ubay-ubay mga kapin ka mga 6,000 ka mga soldiers, no? Imo makita dinhi sa mao nga panahon. Og niining mga panahon na makita nimo nga ubay-ubay usab nga mga sundao, mga pare nga nakuyog ani og mga elders aron sa pagdakop ni Ginoong Hesus. O tungod sa ilang kakuyaw ni Ines,
sa suko ni Pedro milanit siya ug iyang gitigbas ang usa ka dalunggan sa usa ka mga Romano nga kinini ang slave. Imo makita sungod siyang kasuko. Apan niini higayuna sa diha miingon si Jesus nga ano nga inyo ba di kung dakpon sama sa tulisan? Nagdaman mo puspos o nagdaman mo og espada. Apan di ba makadaghan man ko nga tuwa sa templo? Nya nganong wala man ko ni dakpa. Apan si Jesus mipahayag pag-ingon na kini matuman kini sa kasulatan nga ang anak sa tao itugyan. Busa si Jesus gidakop ug matod pas kasaysayan og ang tanang mga tinun-an mikalagyo. Ug mao kini katumanan may tungod sa Mateo 26:31. Tanto ta hitungod sa atong pagtuon gitawag nato nga sa Hesus sa wala pa nahitabo nga siya gitugyan. Sa duol na gyud nga panahon, mibisita siya dito sa Betania sa balay ni Simon o sa kini ka Pariseo. Matod pa nga si Simon ang gibisitaan ni Jesus, mibisita sa dito si Maria. Kay tupad raman ni ang ilang panimalay sa Betania raman. Unya si Maria nga miduol niya, unya na-sense ni Maria ang pagkakinahanglanon ni Ginoong Hesus. Gusto niya i-express ang iyang pagmahal. Busa dada siya usa ka pahumot. Tungod kay wa may lain nga naa kaniya, kini man gyud ang mga pahumot sa usa ka dalaga, kini dalaga kanunay mo gamit og pahumot. Busa kini gitawag ni ang alabaster box. Matod pa nga ang presyo niini. Do na kini mahal kini usa kini ka tuig nga sweldo sa usa ka laborer na unya kung imong totalon mao kini ang kantidad sa mao nga alabaster. Perting mahala. Unya dunay komosyon nahitabo og usa niini mao si Judas. Si Judas si awang tawha bayhana. Kamahal ana kun kini iya kining baligya unya ihatag niini sa mga kabos. Kay ang Israel naa gihapoy mga taong kabos. Naay matawag gihapon nagpakilimos. Usa na ka panahon may bisita ko sa Israel, agi ko sa gitawag nila Joppa Gate. Paggawas na mo sa Joppa Gate sa mga dalan sa gawas sa karsada, naagi hapon dito. Nagpakilimos na ngayong tabang. Kuni amo gyud gihapon di ini. Hashtag gihapon rong mga adlaw. Nini mga panahon na mausap kini gibati ni Judas nga naa may daghan. Nga ihatag ni nganong ihatag buakon man ni siya. Unya pila ka adlaw mawara man ni ang kahumot. Apan si Jesus miingon na pasagdi lang una kini. Kay siya nagabuhat og maayo. Kay maoy usa ka maayong buhat kini iyang gihimo. Sumala pa sa bersikulo 10. Sa ato pa maayo, di dautan. Maayo kini. Kay ang mga kabos kanunay naa kaninyo. Apan ako dili kanunay anaa kaninyo. Ato bang ni Ginoong Hesus? Di ba mo bisita atong mga paryente nga talagsara mo gasto mo gyud kay talagsara man sila. Ang atong anak ingon pa, ano mo kuno mo paliti? Uy kamo naaman mo kanunay. O ang imong asawa mo ingon na anaaman mo kanunay. Kanunay man ta nagpalit. Pero kini sila talagsara sab ni nga naanhin nato. Si Ginoong Hesus naghisgot nga katong mubo nga panahon nga ilang sulti mao na to culmination nga pila ka sunod ani adlaw si Jesus itugyan na. Sa ato pa way katarungan. Nga si Maria dili niya katugastuhon tungod kay niining panahon na usa ka bililhon og si Jesus miingon sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ingon si Jesus akong basahon kay ang mga kabos kanunay naa kaninyo bersikulo 12 sa iyang pagbubo niining pahumot dinhi sa akong lawas gihimo niya kini aron sa pag-andam kanako alang sa lubong. Usa kini ka kiniyahan sa mga Hudiyo. Sa bisan karong mga panahon nga kung ikaw mamatay ka, ang imong lawas pahimutang o pahumot. Si Ginoong Hesus giandam buhi pa. Giandam na nga daan alang niini nga mga buluhaton. So imo makita dinhi nga sa hapit na si Jesus ilansang mao kini ang atong detalye sa mga pahitabo. Una, usa ka positibo kayo nga talan-awon. Nga usa ka babay nga makasasala tungod sa expression sa kadako niyang kaluoy kagugma ni Jesus sa pagpasaylo siyang sala nga dili niya kabilhan, di niya ma-explain
Tungod niini iya kun gi-demonstrate ang iyang gugma, ang iyang pagtagad pinaagi sa paghatag niya niining pahumot ug pagbubo ni Ginoong Hesus. Og si Ginoong Hesus may appreciate niini. Sa atong kinabuhi, let's try to examine ato bang gipasidunggan si Ginoong Hesus pinaagi sa mga butang nga ato naangkon. Ato paghatagag bili ang mga butang ang kaayo nga ato na sinati uban niya. Maayra man ta modawat sab hinuon malimot sab ta kay pagpasidungog. Ang gipangay ra gud Ginoo nga unsaon nato pag-express. Doon na tayo lahi-lahi nga pag-express may tungod sa atong gugma. Ang uban gi-express nila pinaagi sa pagbuhat. Uban pinaagi sa paghatag. Uban pinaagi paghatag og mga instructions. O kini sila mapaagi nato pag-express. Agi nato og pasalamat sa kaayo sa Ginoo. So miingon dinhi ang gibuhat ni Maria, that's the result of overflowing of hearts of the giver. O sa kini ka outward demonstration of love fed by heavenly streams. Papo kay pagasulti. Said the ointment was a symbol of the overflowing heart of the giver. It was an outward demonstration of a love fed by heavenly streams until it overflowed. And that ointment of Mary, which the disciples called waste, is repeating itself 1,000 times in the susceptible hearts of others. Kini mo kini kini mo gihimo nga practice ni Mary gisaad sa Ginoong Hesus nga si bisan kinsa miingon siya bisan diin gani sa tibuok kalibutan igawali kining maayong balita ang gibuhat niining babayhana pagahisgutan usab ingon handumanan alang nato alang kaniya. Karon natuman. Karon naghisguta nga ni Mary. Pila na katuigan si Mary nahitabo apan imo nakita nga ginahinduman. Kining mga tao nganong si Mary nakahimo nini? Tungod kay si Mary nakautang kay si Ginoo. Nahinumdum ba ka nga si Mary atubangan sa mga maghukom ng Hudiyo aron batuon patsyon kay nasakpan man nga siya na kauban sa usa ka lalaki. Oo, nakighilawas. Busa sa balaod sa Hudiyo, kinahanglan kini siya patsyon pinagis pagbato. Apan here comes si Jesus Christ. Mao kini ang nahimo niyang Salvador del mundo na ini gayuna. Oo. Ilang gipangutanas, kini ato ni pangutanon. Kining nagpa-Kristo dinhi. Kaya unsa may inyo kasulti ani ni Mary? Unsa may imong ihukom ani? Si Jesus niduko iyang gisulat didto sa yuta ang napulo kasugo. Ang mga kasuguan sa Hudiyo. Perte, kunya pagbasa nila kay tuo man ditong ilang sala, nakalapas man sila. Og si Jesus miatubang niya mingon, kung kinsa kaninyo ang walay sala, may unang mobato. Niini higayuna ang mga tao nagtilbuag kay nakita nila nga kanang mga tanan ginumerit nga sala, pulos-pulos na sila. Sa atong kinabuhi na ata ani nga kanang mga panahon nga kusog kay mo akusar tulisok. Posible ka ng tigtulisok, mausab ka ng klase sa sala nga iyang practice. Na iba na asawa nga nag-istoryahay nga pagkadaghag butang-butang siyang asawa. Daghang ka istorya. Adugay mo gyud ang muhuman unsa man gyud ni siya. Sa di ato ra gyud lingkuran, kana imong butang-butang atong tanawon tinuod ba ni? Ikaw mahinuy kana imong kinaiya mao man dihin gisulti nimo. Ikaduha, imong kinaiya imong gihatag sa ako sunod. So kini di ang mga tao kasagaran kusog ti butang-butang, kusog ti tilusok, mao kini ang mga tao nga biktima usab sa sama nga sala. Mao di nga usa ka sayon nga ilustrasyon mao ang pagtudlo nimo sa tao. Nga sa diha ang motudlo kang isa, ang mobalik nimo upat. But pasabot nga ni anang tao nga imo gikandem posible nga do na fourfold ka mga sala nga imong nahimo kaysa iyang nahimo. Di ba kana mga fault finders? Doon na ba fault finders sa inyong panimalay? Doon na ba fault finders sa inyong church? Nagkahimo nini. Apan imong tanawon sa Ginoong Hesus nagatutok ni ining usa ka maayong buhat. Kaya ang mga tao sa dili ka kita sa may buhat, dali kay ta makita sa mga sayop nga atong himuon. Alright.
Karon moadto ta sa Monday, ningon dinhi the new covenant. Why is it so significant that this was the time of the Passover? Ang Matthew 26:17 naghisgot kini hitungod sa Passover. Nga si Jesus nangandam na. Okay. Og niadto hitabo mao to ang panahon nga ang mga labaw nga parisiyo, mga saserdote nagsabot dito. Kay kini mo yung panahon na kini mga Sadukyo o kini mga parisiyo, kontraryo ni sila. Pero tungod sa ilang pakbatok ni Ginoo, nagkahiusa sila. Maisab ni usahay da nga mag-away ta, pero ang imong kaaway pareha sa akong kaaway, unya ang imong kaaway pareha ta. Usay magkahiusa ta. Mao ni nahitabo nga ang mga parisiyo may kita ni mo kauban sa mga Sadusis. Kay katong mga Sadusis katong mga pare, mga Sadusis man to, agikan man to sa mga Sadusis nga grupo. Uy, nagsabot sila. Unsaon pagpatay ni Ginoong Hesus ni anang panahon na. Pagkita nimo, nagsabot sila nga di lang nato itumong sa Passover, kanang sa pista. May tungod sa gitawag nato nga Passover. Kay magkaguliyang ang mga tao. Kung atong dakpon niya, atong patsyon siya. Pero ato, unsay atong ikabutang-butang niya. Wa man tayo mahimuan eh. Niinihigayon ha. Wa man sila kabutang-butang. Apan decided sila nga, kinsay tao nga ilang himuon, gamiton, aron nga sayo nila pag-identify. Kay kini mga naong Saudiyo, murag po parehar ba ni? Si Jesus po parehar sa naong siya mga tinunan. Parehar sa katag-as. Pero bata-bata rasab si Jesus. Gawas ni Juan nga iyang tinunan. Ang uban mga tinunan Jesus, mga edad-edara naman. Apan, samtang nagsiskot sila na abot si Judas. Siya, okay, kung akong itudlo niya si Ginoong Hesus para sa iyo ninyo pagdakop, pila man inyong ihatag nako. Si Judas nga maoy may reklamo mahitungod sa usa ka mahalon nga gigasto ala ka Ginoong Hesus. Niini higayuna gisaaran siya 30 pieces of silver. Midawat pagkabarato nga tao. Niini higayuna sige bayad ding Ginoong Hesus, may reklamo siya. Unya karon barato. So niini higayuna imatan-aw nga si Judas usa ka apostoles ni Ginoong Hesus, nakiuban niya sa taas nga panahon, unya tresurero. Usay officer di sa grupo ni Ginoong Hesus. Buti pasabot nga ikaw mismo. Dili bot pasabot nga ang imong pagkaluyal ibase sa imong posisyon. Si Judas nga niya niining mga posisyon na. Usa ka importante nga posisyon alang sa kalihukan nila silang move. Ingon nga tresurero sa grupo, mao'y mismo ang mibaligya ni Ginoong Hesus. Posible ba nga ikaw may finance in charge sa inyong grupo? Unya ang imong tuyo ra gyud pagpangwarta. Ang pangutana ngano man gibaligya ni Judas si Ginoong Hesus tungod for personal interest. Usay sa church na ipanahon nga ang iglesia imo ibaligya tungod sa imong personal nga interest. Posible nga ang imong leaders mo-against ka, mawa ang imong disloyalty sa inyong gitawag nga organization. Because of what? Your personal interest. Here comes din si Judas. Usa sa mga pangulo. Insakto nagpagidaron. Naanay eksperyensya. Naka-eskwela to tingalig commerce si Judas. Sa ato pa, dunay mga tao nga kuhaon ka ingon ani tungod kay dunay kay kasinatian. Di sa mataon nila ni Pedro o uban ni Igsuon. Pero kini sila Judas. Kamaon sila si Matthew. Busa gipili siya ingon nga tresurero sa mga grupo. Apan iyang gibaligya hinoon si Ginoong Hesus. Dili maayo kayo. Busa moadto ta mahitungod sa gitawag nato nga Passover meal. Sa panahon sa Passover meal, usa sa ilay practice kato gitawag nila mukaon sila sa tinapay nga igpapatubo. Why igpapatubo sa ato pa walay yes. Unya apil silang pagkaon kag gitawag ni bitter herbs. Mo inom sila ilang kanon katong gihalad, ila katong isugba, unya dayon ilang kaunon, unya apil silang pagkaon nga gitawag nila bitter herbs. Ang bitter herbs usa kini sa buti pasabot nila nga dunay usa ka tanom nga perting paita nga ila kini kaunon ug gitudlo kini nila gikan pa sa mga bata gagmay pa. Nga kini usa kini kahandumanan sa diha nga ang mga tawo sa Dios giluwas.
Ngano gipahinumduman ni Ginoong Hesus tungod kay si Hesus magpakamatay alang sa kaluwasan. O kadtong pista nga ilang giatinan sa before sa kamatay, nagpahinumdum kadto nga nagtudlo mahitungod siyang buhaton katapusan ni ining mao deliverance and redemption nga himuon didto sa Calvary, sa cross of Calvary. Imong makita. Busa kining mga gitawag bitter herbs, gipahinumdum nila mao kini ang kapait sa mga pagkaulipon sa mga tao sa Dios didto sa Ehipto. O kining gitawag nga dili pagdawat ni ining gitawag nga mga doktrina nga iya sa Pariseo, maipatubo. Unya naghisgot din himitong sa Passover nga ang dugo nga kinahanglan nga ang karniro o kanding nga way ikasaway nga nag-edad pa og usa ka tuig, kinahanglan na siya patyon o sa diha ang iyang unod kanon ug ang iyang dugo isablig didto sa mga haligi o punuan sa balay. Usa kini kapahinumdom sa Ginoo nga kining mao pagsablig mao kini ang kasaysayan sa diha nga ang Dios nag-ingon sa iyang mga katawhan nga ang inyong balay butangi og dugo ang pultahan. Kay sa diha nga moagi ako niya ng gabi kadtong walay dugo mamatay ang kamuglangang anak. Tungod kay mga Israel will inform mahitungod ini didto sa Gosen sa diha nga misuroy ang manlundas Ginoo og daghan ang namatay ni anang pagkadlawon hinilakay perting minatayay sa mga panimalay sa mga Egyptians tungod kay ilang kamugulangang anak nangamatay. Busa unsa ka importante ang maong pasidaan. Nga kining Passover nagpahinumdum kini mahitungod sa dugo nga iula ni Kristo nga muluwas kung ato ni siyang tumanon o gihimo kini sa mga slaves nga mga Hudiyo didto sa Ehipto. Karon nag-ingon dinhi ang Matthew 26:26 naghisgot kani mahitungod si Jesus nga niining atong Passover o niining do na sila pagkaon sa tinapay miingon si Jesus nga kining paan akong lawas ug ang dugo ug ang bino mo'y akong dugo. Usa kini ka metaphor nga gigamit ni Ginoo. Paingon siya kini may akong dugo, kini may akong lawas. Karon dunay mga pag-teaching karon sa uban nga mga pagtulon ang hisgot nga kanang tinapay lawas gyud ni Kristo. Kay naagos Biblia, kini dugo gyud ni Kristo. Ang Biblia gisuwat kini sa 51 ka mga gitawag nato gigamitan kini nila og 51 figure of speeches. Ug usa ni ini mao gitawag nato metaphor. Sama sa pag-ingon ni Hesus nga kamo mo ang akong karniro sa sibsibanan. Karniro ba dito upat tagtiil nga duha ra mo tagtiil. That is the direct naming of the object. Sa ato pa kadang pag-direct og naming nga iya gigamit niya nga maoy gitawag natong simbolo, gitawag na siya metaphor. Pag ingon niya kini mo'y akong lawas. Ang tinapay o kini bino mo'y akong dugo. Mao kini ang metaphor. Nga buti pasabot nga atong internalize ang kinabuhi ni Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ang atong dugo nga may maghatag nato og kinabuhi o ang tinapay mo'y maghatag nato og kusog. So usa kini katudlo nga naghatag na bread, they were all pointing to his death on the cross. Kini naghatag nato dinhi nga kining tinapay o pagkaon nato Ginoo sa diha nga ato kin internalize. Naghisgot kini mitong sa atong experience that intimacy with Him. Ang atong panagsuod ni Ginoo Hesus. Kung gusto ka man nagsuod ni Hesus, you try to internalize His words. Internalize His what? His belief nga pinaagin ini ato kini makinabuhi o ato kini ma-express sa nagkalaing term sa atong tinutukan, sa atong sinultihan, sa atong binuhatan. Nga buti pasabot nga atong kinabuhi makita si Ginoong Hesus. Sunod na itong pagtuon ng hisgot hitungod aning Gethsemane. Okay, niata sa Tuesday, nagingon din during the Passover week, the priest sacrificed thousands and thousands of lambs at the temple just up the hill from the Kidron Valley. Mo ni gihimo sa unang panahon ni Jesus na abtan pa niya. Na kung pobre ka sa unang panahon, maglisod ka sa may mahimo nimo. Mao na nga mag-anam kaubos ang imong karnero.
apan si Jesus iyang giusab nga kini mao kini ang unang kasabutan. Unya kini unang kasabutan gitawag ni only the shadow of the real object of the covenant. This is the shadow of the covenant, first covenant, and the object is a second covenant. Nga kini pulihan gud ni siya. Nga kining covenant, pakigsaad sa Ginoo sa pagpasaylo sa sala pinaagis pagtuo, nga imo express paghalad sa karniro nga way hugaw, nga nagsimbolo mahitungod sa usa ka karniro nga patsyons katapusang panahon in the person of Jesus Christ. Sa diha si Juan naging balaga sulatan na si Juan nakasabot na ini. Busa nag-ingong Biblia si Juan mo'y katapusan nga propeta sa kasuguan, sa mga kasuguan o sa mga propeta. Nga naman, kay si Juan mao may katapusang propeta nga natapos ang kasuguan sa halad so sa kakubinan. Busa si Juan miingon siya, kini mao ang karnero nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kining karnero gitawag si Jesus karnero, Kato pagkatawag usa to ka gitawag na tog metaphor, Si Kristo gingalag karnero. Nga kining pagkarnero nga ang una daing gihalad sa karnero, nagsimbolo dito kang Kristo nga maoy unsa karnero. Ang gigamit diya si kini maoy kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kanang kordero nati nga karnero. Mao kini siya ang usa ka tuig nga emblemes nga ihalad nga nagsimbolo ni Ginoong Hesus. Busa sa unang karnero, bata pa niya way ikasaway imong ihalad kay si Kristo mao may katapusang halad nga way ikasaway. Way sala apan nahimo siyang sala tungod nato. So niini atong pagtuon ingon dinhi. Usa mo ginagul-an ni Ginoong Hesus matud ba why was the Gethsemane experience so difficult for Jesus? What was his really happening here? Sa pagtanaw ni Hesus niining Valley of Kidron nga nag-agas din ang tubig sa agiyang agianan nga nagpula na tungod sa kadaghan sa dugo sa diha nga katong mga haligi nga hugasan kadto pinaagi sa tubig sa diha nga gisawilik ang mga dugo. Imo makita nga ang Valley of Kidron, imo makita ang iyang kapula. Matod pa dinha nga red waters of this brook on their way to the Garden of Gethsemane. Iyan agian. Nakita niya og kini mahunong unya kini sa diha nga si Kristo ilansang na sa cross. Mao kini gitawag nga ikaduhang kanus ama natapos ang gitawag nato ang second covenant. Sa diha si Jesus gilansang sa cross min siya, it is finished. Unsa ina finished? Og samtang ang saserdote nagagunit sa kutsilyo aron iya idunggab sa karnero niini higayuna natayog ang templo. O niya nagusi ang tabil. Nabuhian sa saserdote ang kutsilyo. Midagan ang karnero. Tungod kay diha natapos naman sa diha nga si Kristo naghimog dugo, gipatay didto sa cross. Og main siya, it is finished. Ang na-finished ato mo ang gitawag unsa ang unang kabinan. Og dinha miabot na ang second kabinan nga mga really object of law nga didto wala na himuon nga paghalad paghuman ni Kristo. So nagpasalamat ta karon nga wa na tay kanding, wa na tay karnero, nga kada natong sala atong ihawon. Unya makaekonomiya pa ta. Apan ang iyang effect the same nga katong mao kini ang cross, mao kini panahon sa ilang paghalad nga nagtudlo nga ilang express ilang pagtuo pinagis paghalad ngadto sa cross makabaton sila kaluwasan. Here comes ni ata din dapita sa pikas nga sahid nga kita pinaagi sa atong pagtuo mobalik ta ngadto sa cross ang iyang effect. Sa ato pa wa na ta nagbayad sama sa una, wa na ta naghalad sama sa kalisod ilang gihalad. Balik ta mahitungod ni Ginoong Hesus ngano si Ginoo si tawag mo gyud naguol siya. Kay kining pagpakamatay ni Ginoo but pasabot nga pagbayad sa sala, siya may bayad sa sala. The sin bearer, being a sin bearer, kini siya nga idea naghatag nga siya usa ka makasala. Kung ikaw makasala, meaning you are separate from God. Layo ka sa Ginoo. Ang nakaguol ni Ginoong Hesus o nakabugat niya sa taas nga katuigan nga siya nakig-uban samahan og nahiusa sila. Apan karon nahibulag siya tungod ni ining iyang titulo nga giduha, gitawag siya nga sin bearer. Og nakapait ani ito separation from God.
sin for us, bear himself the wrath of God against us. That is the violation of God's law. Unya katapusan ani si Satan pag Satan said, separation would eternal. Imagine ani, mao niya siya ang pagkatawhanon naka-challenge. Miingon siya, Ginoo, kung mahimo, ilikay una kining tasa. Si Ginoo Hesus diya sa iyang tinawhanon nga pagbati iyang gi-express. Nga kung mahimo ayaw. Apan si Ginoo Hesus miingon na, Ginoo, ang imong pagbuot may matuman. Naghatag siya nato og usa ka modelo nga pagampo. Gawas ani nga Getsemani nga pag-antos Ginoo Hesus. Naghiskot dinhi nga si Ginoo Hesus sa Miyerkules ingon Judas sells his soul. Here comes dinhi, ha? Makita nimo ang gimaayong gibuhat ni Maria. Niya din si Jesus naguol tungod siya maabot. Gi-comfort siya, pinaagi sa gihimo ni Maria apan tungod sa hitabo nga ang mga tao sa kalibutan, ang gobyerno mitugyan ngadto kang Ginoong Hesus. Wa gyud sa lipod. Ang pangulo sa church, ang pangulo sa gobyerno, ang pangulo sa community against, I tell you, asa man ka ana. Posible usab kini nga model sa katapusang panahon. Nga kung ikaw naa sa Ginoo sa katapusang panahon, ang imong kontra ang pangulo sa iglesia. Ang imong kontra pangulo sa nasod. O ang imong kontra mapangulo sa community. O ikaw pag-iisipon nga taong usa. Ang taong matinumanon sa katapusang panahon parehas panahon ni Nero nga pag-isipon nga mahinungdan sa mga kalamidad o sa kadaot tungod kay wa kami sunod mahitungod niining maong programa. So karon ato nasabtan nga ngano si Jesus nag-uol og mihilak matud pang paghilak ni Ginoo Hesus sama siya sa unsa kanang gitawag nila nga mental anguish. Ang mental anguish murag manggawas gikan sa imong lawas murag dugo ng imong singot. Imagine sa kaguol utok ha ang nagamit ana sa kaguol nga nahitabo nga siya usa ni ka panahon pagapatsyo na unya mahilayo siya sa Dios nga iyang amahan. Apan nagpasalamat ta nga pinaagi ni ining mga pag-antos. Matod pan nagdemand kini serious that it demanded the death of the perpetrator. Tungod kay ang balaod manggod kinahanglan nga ang sala kinahangbayran. Ako nag-explain so nganong si Jesus magyud magpakamatay. Tungod kay ang sala infinite. O niya ang tao di man ta kabayad, finite man ta. Sa ako nag-iingon nga kung ang sala nagkantidad og 1,000, unya kita kay usa ra man ka 10 pesos ra man di kita kabayad. Ang manlunda usa ra man sab kagatos, di gyud kabayad. Busa we need somebody nga mulabaw mulabaw pa sa degree so sa kalibo. Ang anak sa Dios ng 1 ka milyon mao'y nagpakamatay ag mapinaagi kaniya mabayaran ang atong sala. Praise the Lord for that. So tungod niini kinahanglan nga unsa mo demand yun. Sama kini sige tawag nila ransom theory. Ang ransom theory magigsunan mao ni nga kanang isda di na ni makuhang isdang imo ra kuno o isda dire tungtong. Di na kinahanglan nga naagud kay bit no, naagud kay paon imo ibutang sa hook mataga. Unya sa diha nga ang hook iyang kaunon nya buniton. Aron nga si Satanas makuha, ha? Aron si Satanas atong makuha, kinahanglan usa, kinahanglan tagpaon. Og ang paon mao si Ginoong Hesus. Busa niini gayon na si Jesus nagmadaugon, ha? Pinaagi si iyang kamatayon dito sa cross. Nga mo'y milukat nato og mo'y ingon nga ransom sa atong mga sala. Mao ni idea sa ransom theory. Karon ni atam hitungod ni Judas, no? Judas sells the soul. Usa ka treasurer na atong nasabtan unya matod pa dinhi nga si Judas guiding the detachments of soldiers, about 600 soldiers, imagine ha, as well as the chief priests and elders. Perte naghana tremendously moments of power for Judas. Perte dunay gigamhan si Judas sa yawa. Okay, ato ta. Oh, lig-on kayo. Apan matod pa niya tungod ani imo makita unsa nahitabo ni Judas. Apan si Judas human siya nakadawat nini, wa na gyud siya gikinahanglan sa mga Pariseo. Wa na siya ilhi. Unya he was alone. Unya
siya equals nothing. Imagine ani. Unya kadtong wages niya dawat iya ra gilabay, unya wa pa gyud niya nagamit. Di malas nga tao. Si Jesus wa na sayop sa pag-ingon niya. Alang ni ining tawhana maayo na lang unta. Ngunsa? Wala siya na tao ning kalibutan. Kay siya diha magkatao og nahimo usa ka course ang iyang kinabuhi. Karon, iatong pangutanong atong kinabuhi, kumusta man? Panalangin ba ta sa mga tao o nahimo ba tang curse? Nahimo ba tang problema sa mga tao? Mao na matod pa sa usa ka panultihon ni Benigno Aquino, ingon siya, I rather to die a meaningful death than to live a meaningless life. Kung ang imong kinabuhi way kapuslanan, sige ra kag pabadlong. Himo hinuon kag liable, ha? Himo hinuon kag liability. Usay you try to ask yourselves and change your life. Sama ni Judas nga niini higayon na nahimo hinuon siya usa. So problema. Sunod, maghisgot ta ni Peter. Si Peter spokesman sa Ginoo. Si Judas nga treasurer. Unya niini higayon na si Peter sa diha maayo kayo siya nakigistorya ni Ginoo sa atong leksyon. Si Peter, si siya Ginoo na agad ko nimo. Di gid ko mobiya. Unsa pa gid? Ginoo, ikaw may Kristo. Uy, siya pa ginapamatuod ng sultihan. Ikaw, Peter, unsa may misulti nako? Ikaw gyud Kristo, anak sa Dios. Si Peter makadaghan nakakitag mirakulo. Nakita siya mga daghang mabutang nga gihimo ni Jesus. Gipakaon pila kadto gitawag nato 5,000 ka mga laki nga apil ang mga asawa o mga anak miabot og 25,000. Didto sa gitawag nato sa dapit sa isla sa Gidara atbang sa Galilea. Ako mong gano'n nakita ning lugar kay dako-dako man sila kabukiran. Sa ato pa patag kadtong mga dapita dito sa bukid. Wa gid dito'y gitawag nato na maligya didto og pan. Wala dito'y bikiri. Usa kadto kapait. Apan imo nakita nga nang lusot ang mga tao tong kiginbitar ni atong tao nga giyawaan nga ayo ni Ginoo og siya mo ay nag-inbitar sa pag-adto ni Ginoo nga nakaabot og 25,000 matod pa sa mga theologian, sa mga magtutuon. Ipakaon, imagine, 2 ra ka isda, 5 ka pan, kadto sila mga hintil. Here comes dunay incident nga gipakaon ni Jesus ang 4,000 ka mga laki o gibana-bana kadto sila, miabot kadto sila mga 15,000 ka mga tao. Imagine, sa 15,000 ka mga tao o 15,000, 20,000 ka mga tao, gipakaon 7 ka isda o 7 ka pan o gitawag nila pipila lamang ka isda. Si Peter kita nga gipahunong ni Jesus sa ulan. Nag-ayo si Jesus patay. Apan kining mirakulo wala gyud nakausab sa kinabuhi sa pag-surrender ni Pedro. Nining atong pagtuon, here comes din si Judas o si Pedro. Si Jesus naghatag natong model ng katapusang panahon nga kining nahitabo kang Ginoong Hesus posible mahitabo sa binis katapusang panahon nga gikan diha sa church na mga tuwa nga dili loyal in time sa crisis, maila nato sila in time sa crisis. Si Judas o si Peter sa wapang crisis pangamaayong tao, mga tao nga murag imong kasaligan, mga tao nga naa kanunay paduol ni Ginoong Hesus, mao pay spokesman ni Ginoong Hesus. Apan kining mga tawhana in times of crisis mao nag-una-una. Nagbaligya ni Hesus. Posible ba ikaw nga usa ka financial, usa ka kadakong pangulo sa church, usa ka treasurero, katapusang panahon imong ilimod ang iglesia, imong i-betray ang iglesia? Tinuod na. Posible ba nga ikaw spokesman diha sa church, apas katapusang panahon ikaw gilimod nimo iglesia sama ni Peter? Posible sab kini mahitabo. Busa ang imong posisyon dili mo ibasihan kung unsa ikaw kaloyal sa Ginoo. Ang imong posisyon dili mo ibasihan sa imong pagka-Dios noon. Kay posible ikaw usa ka relihiyoso nga tawo apan dili ka Dios noon. Apan ang Dios gusto niya nga maila ikaw pagkatao pinagi sa Kristo. Unsaon na to pag-ila nga si Peter naa sa Ginoo? Unsa iyang characteristics? Why do you think Peter denied Jesus? Reason, because he was afraid. Because of fear, unbelief. He was not fully surrendered his heart to God.
Kung na imong kasing-kasing dili surrender sa Ginoo, murag matarong ra ka, buotan ra ka kayo. Pero didto ra hibaw-an, may proybahan in times of crisis. They didn't understand what Jesus is doing. Si Peter, wala kasabot siya. Katong gihimo ni Ginoo sa pag-antos, wala siya kasabot. Siya, doon naman siguro. Sabay na ito, milagro nga may bawaan. Makadaghan pag yun niya gilimod. May kuyog-kuyog pag siya dito sa wanan. Hangtod nga na nakaila niya, may hawa siya. Paggawas niya dito sa kilid sa... Na nakaila niya, kinitawhan na kauban man siya. Namalikas pa. Kuyawa ni Peter. Apan pagtugtugaog sa manok, nakaila siya. Magkaisonan ang point na ito nga pagdadon karon mao nga. Sa kinabuhi ni Ginoo if you try to sum up, doon ay mga butang sa experience niya sa kinabuhi nga na-enjoy siya, uban ni Maria. Tungod sa gihimo ni Maria alang niya. Apan makasusubo kayo ang gibuhat ni Dios ni Judas. Makasusubo ang gihimo ni Peter ug ang iyang matinun-an na tibulaag. Panahon nga siya unta nagkinahanglan. Nini katapusan ang iglesia sa Dios lutoson. Og nakita nga dunay daghan nga mga tao nga nasa iglesia nga nasa posisyon, nga sa mga high rankings, hindawgan na sa pag-alagad, nga kini sila wa nakasabot sa tinuod nga gibuhat ni Ginoo sa iglesia, unya mohawa ug ilimod ang iglesia. Ang posisyon dili makabalaan. Makahimo nimo relihiyoso. Ang imong pagkapangulo sa iglesia, ang imong pagkadugay, makahimo nimo relihiyoso. Apan dili makahimo nimo pagka-Dios noon. Nini katapusan gipangayos Ginoo ang total surrender. Ang pagsabot ug ang pagbubo sa Holy Spirit sa matag usa nato aron ato masabtan kung unsa gyud ang tinuod nga kahulugan sa atong pangalagad ngadto ni Ginoong Hesus. Nini ato pagtuon, we have lot of things nga atong pagatun-an. Naghisgot din nga farewells to friend. Niya din ang kasaysayan mahito ni Matthew sa kinabuhi nila ni Mary dito sa Bethany nga mo'y naka-comfort nila. Friendship thus forged meant everything to Jesus. Christ sought and appreciated human companionship. Sa ato panaag hapon ni Ginoong Hesus diay sa iyang pagkatawhanon. Gusto siya human companionship. O bisan pa sa una sa tanaman sa Eden, si Jesus doon ay panahon nga sa ilang pag-worship ni Adan og ni Eva, siya medjuin sa pagbisita o pag-matod pa ni Ellen White alang sa pagampo. Sa atong pagampo sa atong panimalay hinumdumi, sa bakante nimong malingkuranan, sa inyong iglesia, sa mga bakanteng malingkuranan, sa mga dapit nga doon na kami mga holy convocations, hinumdumi, ang saad sa Ginoo siya makiguban. Because God will what? Will appreciate human companionship, understanding, affection. Busa ang Hebrew family, nagaporma kini gitawag nila og fundamental, foundational element of human society. No. Nga lakip ni ini gitawag nila spiritual connection more than human bloodlines. Sa atong iglesia, kanang atong maigagaw nga dili tumutuo, masuod pa man ta sa atong maigsuon diha sa pagtuo. Tungod kay nganuman, ang spiritual, spirituality, spiritual connections, there is power in terms of what? Loyalty, in terms of understanding, in terms of affections, nga atong ma-experience sa iglesia. Busa si Ginoong Hesus mitawag ni Mary og sister. Meaning nga kita nimo ang ilang intimate nga relationship. No gift was too expensive to show her love. Ato nakitaan. Mato pa the Saturday night before his crucifixion, the following Friday, Jesus attended the celebration honoring him at Simon's house, also located near Bethany. Mary slept inside the house, concealing his spikenard-filled alabaster flask. Sizzling the opportunity, she impetuously emptied the fragrance of ointment, anointing Christ from head to toe. Imagine, her overflowing teardrops bathed his feet. Lovingly, she applied the ointment, valued as the equipment of the common laborer's annual wage. Judas Iscariot rebuked her extravagance, but Jesus embraced her childlike fervency. Shortly thereafter,
This Judas, who protested Mary's overpriced devotion to Christ, would betray him for the underpriced cost of a slave. Imagine ani makigsuonan. So, ini ato pagtuon, ang ako kabilin-bilin sa atong magigsuonan mao naghisgot dinhi ang katapusang adlaw ni Ginoong Hesus. Naghatag kini nato ni katapusang panahon nining katapusan sa atong pagpuyo maogsab kini ang mahitabo. Nga dunay daghang mugawas sa iglesia apan dunay daghan usab nga mosulod. Dunay duha ka klase nga katawhan sa Dios gitawag natong genuine o gitawag natong nominal. Ang genuine God's people in times of crisis mapruibahan nato, maila nato kini sila kung kinsa kay kini mo babilin kini even it cost their lives. Apan kadtong mga tao nga nominal nga Adventista, despite of their position, despite of their what years of service sa ilang pagpangalagad, dili kini mo count once dili nila gitotal surrendered ang ilang kaugalingon ni Ginoong Hesus. Niining panahon na, posible ba nga ang imong mga anak, imong igsuon sa pagbalik sa Ginoo mawa kuyog niining mga tao mulimod sa pagtuo? Matod pa ni Hadji Manta siyang panultihan, kung kamo mga Kristiyanos dili kamo magmatinud-anon sa inyong pagpangalagad, ang inyong lugar dapit ang inyong Pinoy-anan dito sa langit, pulihan kini sa matawsog ug maranaw. Kay dunay mga panahon sa gikan sa mga iglesia ni una, ako doon ako'y dakong panon sa akong mga karnero, nga wala ni ining turila. Naghisgot si Jesus mitong siyang iglesia visible church. Nga naa siya gitawag nga invisible church. Nga naa kini circle lang iglesia. Apan miingon si Juan, og moabot ang panahon nga ako silang tawgon. Gikan sila sa iglesia ni Kristo, gikan sila sa Katoliko, gikan sila sa Jehovah's Witnesses, gikan sila sa Muslim, gikan sila sa mga Orthodox, tanan nga klase, o kini sila mga tawhana, matinumanon, matinudanon, nakakita sa kamatuoran, o nangita sa panahon sa pagbalik sa Ginoo, buwag kini sila iglesia mo juwen sa katawhan sa Ginoo. Og daghan ang mga tao nga niya din nominal, nga niya ni ini iglesia, nga nagpatuo sila nga membro apan sa katapusan panahon, mobiya kini sila, mojuwe ni atong mga tao nga matakis katawhan sa Dios, o sila mahimong kaaway o sa kalig-on nga star guide sa mga katawhan sa Dios sa pagbuking o pagdakop siya mga katawhan. Ang star guide ni Ginoong Hesus sa pagdakop ni Ginoong Hesus, ang iya mismong officer sa church. O sa katapusan panahon, ang mahimong star guide unya sa panahon sa kalisod, ang mga tao nga diha nagdugay na sa church, posible mga pungulo sa church nga iya sa Ginoo. Mag-ampo ta magigsuonan. Anining katapusan panahon, atong gunitan kini atong pagtuo. Tali sa atong pag-ila nga niining atong panimalay. Dili magyud tanan atoy ampo nga atong panimalay maghiusa ta diha sa pagtuo. Even it will cost our lives. Let's try to stand though the heavens fall, to prove ourselves that we are the children of God. Kay the only way nga kita makaproyba kung kinsa kita in times of crisis. Panahon sa pag-alig-ig o kita pagatawgon ng Dios, bulahan katong mga tao nga nagantos tungod sa akong ngalan o panulundan ninyo ang gingharian alang kaninyo. Maya mong ipaabot ni ning taknaa alang sa atong mapinanggang magigsuonan dinhi sa atong programa sa Hope Channel TV 25 Cebu sa pagpamalandong nga ning dako nga mga panahon nga atong ipaabot sa gitudlo nga takna nga Dios mobalik. Kita mahimo kitang kabahin nga i-usher niya o mahimong appeal sa membro sa kampo sa mga katawhan nga mahimong kabahin niya ng dako nga reunion dinha sa gingharian sa malangit. Ako gihangyo kamo sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Ginoo, gipasidanggan ikaw namo. Salamat sa pagpahinumdom namo nin dagko nga crisis nga moabot sa kinabuhi. Nagkinahanglan kami sa pagbukbo sa pagbautismo sa Balang Espiritu nga muhatag namo kaisog sa pagpamatuod sa way kahadlok. Even it will cost our lives to prove to the world that we are your children. Ining panahon na akong giampo Ginoo nga imong panginan ang tinan nga mga tigpaminaw, mga kigsuonan sa nakalaing dapit sa kalibutan,
nga nagasunod nining tulumanon, nga nagatan-aw kami nga niya kami karon sa end time nga katuigan sa pagpuyo, nga sa dili madugay imo kining tapuson o ang kaaway mo buhat kutob silang marangan aron sa pagbungkag sa imong makatawhan, apan ikaw gamhanan sa pagtipig sa pagtuo sa imong katawhan niadtong misalig og imong iasya na naging harian nga wa nagoy balatian, wa nay kamatayon, wa nay kasakit, nga pulonlon kalipay maging uban nimo sa katuigan way katapusan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.